bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization kun kapiksi modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran, pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami kanamo ang imong kaalam aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi pagpadaghan sa ani gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tuguti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong, with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way. Sa atong mga kaigsuonan ug tigpaminaw diri sa Subo, the Queen City of the South, maayong buntag kanatong tanan. Sa akong mga kaliwat dira sa Zamboanga ug sa mga taga Mindanao, buenos dias con ustedes. Ug sa atong mga tigpaminaw dira sa Luzon, magandang umaga po sa ating lahat. And to all the listeners across the globe of 89.7 Ultimate Radio, a pleasant, great morning to everyone. Sugtan nato ang atong adlaw uban sa positibong huna-huna
ug maayong vibes. Nindot nga mag-uban kita karong alas 5 sa buntag Philippine Standard Time para sa mga bagong kaalaman mahitungod sa atong environment ug inspirasyon nga makapa-energize sa atong adlaw. Padayon lang sa pagpaminaw sa 89.7 Ultimate Radio, ang inyong kauban matag sayo sa kabuntagon. Ako si Paenay Luwalhati, Dr. Maria Eliza A. Batucan, usa ka Doctor of Environmental Science, ug usasab ka Doctor of Medicine nga makig-uban ninyo karong buntag para sa programang Mga Labas nga Huyuhoy alang sa kalikupan. Karong buntag, dili ta maghisgot or dili ta mag-focus sa medisina, no? But rather, atong hisgutan ang usa ka topic nga may kalabutan sa kalikupan. But before ta magsugod sa atong discussion, first, let me thank our sponsors for this day. Ang atuang first sponsor is ang Lorechel Boarding Houses. Ang ilang mga kwarto anaa sa limpyo ug hamugaway nga kondisyon uban sa mga basic nga amenities sama sa higdaan, aparador, and aircon. Ang mga tag-iya sa Lorechel Boarding Houses nga sina Dr. Rene B. Ares and Dr. Laura R. Ares masaligon og matinahuron nga naghatag og maayong serbisyo sa ilang mga boarders. Ang palibot luwas ug hapsay nga naghatag og kapayan sa mga nagpuyo dinhi. Ideal kini alang sa mga nagapangita og barato pero kalidad nga lugar nga puy-an sa lungsod. Kini nahimutang sa Labangon, Cebu City. Ang atong ikaduha nga sponsor, ang Atomic Toilet Bowl and Tile Cleaner. Ang Atomic Toilet Bowl and Tile Cleaner usa ka organikong panlimpyo nga gihimo para sa toilet bowl ug tiles. Kini nahimutang gikan sa mga natural nga sangkap nga epektibo sa pagtangtang sa hugaw, mansa o bakterya nga nagatigom sa mga banyo. Ang produkto walay makadaot nga kemikal. Mao nga luwas kini gamiton bisan sa mga balay nga adunay gagmay mga bata o mga alagang hayop. Ang Atomic Toilet Bowl and Tile Cleaner adunay ligon nga formula nga makadisinfect ug mupahamis sa imong toilet bowl ug tiles nga dili makadaot sa palibot. Ang resulta, limpyo ug humot nga banyo nga walay baho nga kemikal. For orders, matawagan kini sa numero 0917-7755-8885. Ang atong ikatulo nga sponsor, ang Kusina Food Park. Usa ka serbisyo sa pagkaon nga naghatag og lami ug init nga pagkaon diretso sa imong balay o opisina. Ang mga pagkaon nga ilang gi-offer, lutuon gamit ang mga presko nga sangkap ug sigurado nga luwas ug limpyo. Ang Kusina Food Park nahimutang sa Bayanihan, Lahug, Cebu City. Ga-accept sila og orders within Cebu City and nearby cities ug matawagan sila sa numero nga 0922-339-8107. Ang atong ikaupat na sponsor, ang 7 Stars Natural Soy Sauce.
Ang 7 Stars Natural Soy Sauce usa ka natural nga toyo nga gihimo gikan sa mga pinili o kalidad nga mga sangkap. Wala ni nga artificial nga mga additives o preservatives. Hinungdan, kini mas healthy ug luwas gamiton sa imong luto. Maayong gamiton kini sa bisan unsang klase nga pagkaon gikan sa mga classic Filipino dishes sama sa adobo, humba, kalame, ug pansit hangtod sa mga simple nga sausawan o marinade. Ang maayong kombinasyon sa tamis, parat, ug maayong aroma sa 7 Stars Natural Soy Sauce makatabang sa pagpalami sa imong mga putahe. Kini nga toyo perpekto alang sa mga nagapangita og natural ug authentic nga lami nga toyo nga dili lang makapalami sa pagkaon apan makahatag usab og maayo nga kalidad nga nutrisyon. For orders, matawagan kini sa numero nga 0917-507-8793. And ang atong last sponsor, ang Yumin. Ang Yumin, ang imong pang-ultimong solusyon para sa pagpauswag sa kahimsog sa yuta, pagpalambo sa pagtubo sa tanom, o pagsuporta sa malungtarong kalikupan. Ang Yumin, 100% puro, premium nga kalidad, luwas ug eco-friendly, non-toxic ug dili makairita. Perpekto para sa imong mga tanom ug of course sa atong planeta. Order na ug masinati ang kalainan gamit ang Yumin pinaagi sa Versa online platform o tawag sa niini nga numero 0918-516-4125. Again, ako nagpasalamat sa atong mga sponsors. Karong adlaw, ang atong topic nga i-discuss is of course no other than our Mother Earth, ang atong planetang Earth. Ang atong planeta mao ang ikatulo nga planeta gikan sa adlaw ug mao ang ikalima nga kinadak-ang planeta. Kinira ang nahibal-an nato nga lugar nga gipuy-an sa mga buhing butang. Bisan pa nga ang Earth maura ang ikalima nga kinadak-ang planeta sa solar system, kinira ang kalibutan sa atong solar system nga adunay likido nga tubig sa ibabaw. And atong planeta ang pinakadako sa upat ka mga planeta nga duol sa adlaw. Ang ngalan nga Earth, anaa, nasulod sa labing menos 1,000 ka tuig. Ang tanan nga mga planeta gawa sa Earth ginganlan human sa mga Griego o Romano. Apan, ang ngalan sa Earth usa ka Germanic nga pulong nga nagpasabot lang ang yuta. Potensyal alang sa kinabuhi ang atong planetang Earth, adunay usa ka hospitable nga temperatura ug kombinasyon nga mga kemikal nga nagpadako sa kinabuhi dinhi. Kadak-an og distansya sa usa ka equatorial nga diametro nga 7,926 milya or 12,760 kilometers ang Earth. Mao ang pinakadako sa mga terrestrial nga planeta ug ang ikalima nga kinadak-ang planeta sa atong solar system. Gikan sa usa ka average nga distansya nga 93 milya or 150 milya nga kilometros, ang Earth eksakto usa ka astronomical nga unit gikan sa adlaw. Kini nga unit naghatag og usa ka sayon nga paagi
aron dili nga ikumpara ang mga distansya sa mga planeta gikan sa adlaw. Mga 8 ka minuto ang gikinahanglan alang sa kahayag gikan sa adlaw aron makaabot sa atong planeta. Samtang nag-orbit ang Earth sa adlaw, kini nagkumpleto og usa ka rotasyon matag 23.9 ka oras. Nagkinahanglan kini og 365.25 ka adlaw aron makumpleto ang usa ka biyahe palibot sa adlaw. Kana nga dugang nga quarter sa adlaw naghatag og hagit sa atong sistema sa kalendaryo nga nag-ihap sa usa ka tuig isip 365 ka adlaw. Aron magpabilin nga husto ang atong kalendaryo nga consistent sa atong orbit palibot sa adlaw, matag 4 ka tuig magdugang kita og usa ka adlaw. Kana nga adlaw gitawag nga usa ka leap day ug ang tuig nga kini gidugangan gitawag nga usa ka leap year. Ang Earth maura ang planeta nga adunay usa ka bulan. Ang atong bulan mao ang pinakahayag o pinakapamilyar nga butang sa gabii nga langit. Sa daghang mga paagi, ang bulan responsable sa paghimo sa Earth ingon nga usa ka maayo nga puloy-anan. Kini nag-stabilize sa pagguyog sa atong planeta nga naghimo sa klima nga dili kaayo magkalain-lain sulod sa libuan ka mga tuig. Usahay, ang Earth temporaryo nga nag-host ug nag-orbit sa mga asteroids ug dagkong mga bato. Kasagaran, kini gidakop sa grabidad sa Earth sulod sa pipila ka bulan o mga tuig sa dili pa mobalik sa usa ka orbit palibot sa adlaw. Ang bulan nag-una nga gilayon sa 238,855 milya or 384,400 kilometros gikan sa Earth. Ang Earth gilangkuban sa 4 ka nag-unang mga layer sugod sa inner core sa sentro sa planeta nga giputos sa outer core, mantle o crust. Ang inner core usa ka solidong espero nga gihimo sa iron ug nickel metals, mga 759 milya or 1,221 kilometros sa radius. Dito ang temperatura moabot sa ingon kataas na 9,800 degrees Fahrenheit or 5,400 degrees Celsius. Naglibot sa inner core mao ang outer core. Kini nga layer mga 1,400 milya or 2,300 kilometros ang gibag-on nga gihimo sa iron ug nickel fluids. Tali sa outer core ug crust mao ang mantle, ang labing gibag-on nga layer. Kini nga mainit nga viscous nga halo sa molten nga bato, mga 1,800 milya or 2,900 kilometros ang gibag-on. Ang outermost nga layer, ang crust sa Earth, adunay giladmon nga mga 19 milya or 30 kilometros sa katibuok sa Earth. Sa ubos sa dagat, ang crust mas nipis o naglakip og mga 3 ka milya or 5 ka kilometros gikan sa seafloor hangtod sa ibabaw sa mantle. Ibabaw sama sa Mars ug Venus, ang Earth adunay mga bulkan, mga bukid ug mga walog. Ang lithosphere sa Earth nga naglakip sa crust ug sa upper mantle gibalhin ngadto sa dagkong mga plate
nga kanunay nga nagalihok. Panalingtan, ang North American Plate nagalihok padulong sa kasadpan ibabaw sa Pacific Ocean, basin mga sa rate nga katumbas sa pagtubo sa atong mga kuko. Ang mga linog mahitabo sa diha nga ang mga plato magkadulog sa usag-usa. Magpadayon sa ibabaw sa usag-usa, magkabangga aron maghimo og mga bukid o magkabahin og magbulag. Ang global nga karagatan sa Earth nga nagtabon sa halos 70% sa ibabaw sa planeta, adunay usa ka average nga giladmon nga mga 2.5 kamilya or 4 kilometers og naglangkob sa 97% rather sa tubig. Halos tanan nga mga bulkan sa Earth natago sa ilawom ni ining mga karagatan. Ang mauna Kea volcano sa Hawaii mas taas gikan sa base hangtod sa summit kaysa sa Mount Everest. Apan kadaghan niini naa sa ilawom sa tubig. Sa ilawom sa Arctic ug Atlantic nga mga karagatan, kini upat ka pilo nga mas taas kaysa Andes, Rockies ug Himalayas nga nag-uban. Sa atong atmosfera, duol sa ibabaw, ang yuta adunay usa ka atmosfera nga naglangkob sa 78% nitrogen, 21% oxygen, o 1% uban pang mga gas sama sa argon, carbon dioxide, ug neon. Ang atmosfera makaapekto sa dugay nga panahon nga klima sa Earth ug mubo nga lokal nga panahon ug nagpanalipod kanato gikan sa kadaghanan sa mga mapintas nga radyasyon nga nagikan sa adlaw. Kini usab nagpanalipod kanato gikan sa mga meteorite. Ang kadaghanan niini nagasunog sa atmosfera nga makita ingon nga mga meteor sa gabii nga langit sa dili pa sila makaigo sa ibabaw isip meteorites. Medyo taas-taas ang atong gihisgutan mahitungod sa atong planetang Earth. To summarize, kini ang 7 ka butang nga kinahanglan mahibal-an basin sa atong planeta. Sa pagsukod, kung ang adlaw parehas kataas sa usa ka tipikal nga bultahan, ang Earth sama lang kadako sa usa ka nickel. Ang Earth usa ka rocky nga planeta nga adunay solid ug dinamikong ibabaw sa mga bukid, mga walog, mga kapatagan ug daghan pa. Kadaghanan sa atong planeta natabunan sa tubig. Ang atmosfera sa Earth adunay 78% nitrogen, 21% nga oxygen, ug 1% uban pang mga sagol. Ang perpekto nga balanse para sa paginhawa ug pagkinabuhi. Ang Earth adunay usa ka bulan. Daghang orbitong spacecraft ang nagtuon sa Earth. Gikan sa ibabaw, isip usa ka bug-os nga sistema. Nag-obserba sa atmosfera, karagatan, glaciers, ug sa solid nga Earth. Ang Earth ang hingpit nga lugar para sa kinabuhi nga atong nahibal-an. Ang atong atmosfera nagpanalipod kanato gikan sa mga meteoroid nga nag-asulob sa kadaghan nga naguba sa atong atmosfera sa wala pa kini makaigo sa ibabaw. Mauna kini ang katapusan sa atong diskusyon karong adlaw. Salamat sa inyong pagpaminaw sa niining programang Mga Labas nga Huyuhoy alang sa kalikupan ug naglaom ko sa inyong pagsuporta sa pag-amping sa atong pinalanggang planetang Earth. Nagpaabot ko nga makig-uban kaninyo pag-usab sa umaabot nga mga adlaw
para sa laing topic, balhin sa kalikupan. Gihangyo ko kamo nga makig-uban sa akong mga co-doctors of environmental science sa parehas nga oras, alas 5 sa buntag kada adlaw, para sa laing topic, balhin sa kalikupan. Kining usab ang inyong host, Dr. Maria Eliza Batucan, nagaingon, ang atong planetang Earth, usa ka mahalon nga bahandi, usa ka palasyo nga puno sa kinabuhi ug kahibulungan. Busa, atong ampingan kini, kay ang iyang kadungganan, mao ang atong kaugmaon. Daghang salamat ug malipayong adlaw kanatong tanan. Maraming salamat po. In days gone by, the earth was lush and green. But humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Titus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted, as lessons weren't learned. But in our hearts, we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Titus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, Titus by and nice, our work's never done. We teach and we guide, with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Titus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Mollify unites with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.